National Confederation of Transport Union kon NCTU sa Region 10 miduso ngadto sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kon LTFRB 10 og 5 pesos nga usbaw sa pletihan. Aniyang report ni James Paulo Yap. Giduso karong adlaw ang petisyon nga usbawan ang minimum fare sa mga operators ug drivers sa jeep kauban ang National Confederation of Transport Union Region 10 sa buhatan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board 10. Ilang gipangayo ang usbaw nga 5 pesos sa plitihan sa jeep tungod kuno sa walay puwas nga pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo. Sigon ni NCTU 10 Chairman Joel Gabatan, Marso pa ning tuiga nagduso na unta sila og petisyon apan wala nila kini gidayon sanglit nasayob sad sila sa kalisod sa mga pasahero. Apan karon misamot kuno ang ilang kalisod usab tungod sa sagungsong pagsaka sa presyo sa krudo. Karon na may increase nila sa June 18 na magsugod muna na ilang increase muna nga gipollow up ko na din tong among giduso nga fare hike increase din maduga nga 5 pesos ang minimum. Gikan sa 8 pesos nga minimum fare mahimo na kining 13 pesos kung maaprubahan. Matod sa LTFRB 10 nga ilahan ang nadawat ang maong fare hike petition ug ila na kining gipadala sa LTFRB head office alang sa consolidation sa ubang rehiyon. So mura og naka-schedule lang hearing karong June 28 and 29. So wato na to ang resolutions no kung maapruba sa atong mga petitioners nga pausbawan ang atong plitihan sa tanan public transportations. Dako akong paglaom nga maaprubahan. Hinoon dili ko inspect nga katong 5 pesos gud ang matang di ko ga tuo. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.